Maayong buntag ng iyong tanan. Uban ka nato ang barangay poblasyon nga maoy mangulo ka nato sa liturhiya at sa umugon ikaduhang adlaw sa atong pagpangandam alang sa kasaulugan sa Pasko. Dungan sa mga katuyuan na ibasa, mga pahinunod ng pag-ampo, mga pasalamat, ato sa ituboy na sa Ginoo ang mga katuyuan sa mga tao na naghangyo sa ato mga pag-ampo. Bilabi na ang mga masatikon na wala din yung uban kinato, o kanila nga ang uban kinato na naipalatihan. Ingon man ang kadtong mga igsuon nato nga nangibukatan sa daghang mga problema sa kinabuhi. Ug kanato nga anay mga kalisdanan nga giatubang. Akong ituboy sa Ginoo ang tanan ug pangayoon nato ang panahon sa mahalagiran alang sa kahumayan sa balakian ug ingon man kasulbaran sa atong mga problema. Mag-usa-usap kita kasalamat sa Ginoo mga igsuon. Ikan sa basahon sa Genesis. Ngari o pamati kamo mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan na si Jacob. Huda, dayon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda ito'y sa liyon. Patyo niya ang iyang tukbunon. Ug unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa liyon. Maghuyatin o kunya umiga, o walay makapangamas pagsambot kaniya. Nagtupos siya sa harianong sentro, o sipitan niya kilig sa iyang mga tiig. Hugdan niya ang iyang gahong, hangtod moabot ang tinuod na tag-ingan niya. Aron maghari sa tanang kadawhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong lampo sa iyang panahon, o ang hingpit na kalinaw hangtod sa kahapon. O Diyos, tugahin sa iyong pangmukumang hari, o sa iyong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa iyong katawhan, uban sa katanong, o sa iyong mga nag-antos na anak, uban sa panghukom. Ang kabukiran maghatag o kalinaw alang sa lungsod, upang kabantay
sa misa di Galyo. Dunay siyang karason ngano nga atong kinahanglang kumplituhon. Number 1, ang misa di Galyo siyang kaadlaw nagkapagkan kini nga novena. Ang novena gikan sa tulungan novel nga nagkahulugan og siyam nagkahulugan og siyam, so siyam kaadlaw nga misa. So kung may kontak misa di Galyo, siyam kaadlaw nga misa pasabot novena ka na pangandam alang sa Pasko. Parihas sa pagpangandam natin sa patron, siyam kaadlaw na o dili na kompleto ang siyam kung usa ka kaadlaw ang imong simbahan, kung sa inyong turno lang ka simba. Ikaduhang rason, ang misa di Galyo pag-ampo, prayer. Tungod kay kini novena, usa kini kapag-ampo ngadto sa Ginoo alang sa atong pagpangayo o grasya. So, dili lang ang primerong adlaw maoy paligi nga makadawat ka og grasya, kundi ang siyam kaadlaw gayon. Ikatulo, kinahanglan ta nga motiwas sa siyam kaadlaw kay usaman kini kapanumpa panaan ngadto sa Ginoo nga atong kumplituhon ang siyam kaadlaw ug ato gayon kini tumanon kay ang Biblia nagkadayon, fulfill your vow. Tumana ang imong panaan. Ikaupat, preparation. Usa kini pagpangandam ang siyam kaadlaw, pagpangandam alang sa dako nga fiesta sa atong Ginoo nga sa ulugon nato sa Pitsa 25, ang Pasko sa pagkatao. Usa kini ka pagpangandam ang misa di Galyo. Ikalima, pasalamat, thanksgiving. Nagpasalamat kita sa Dios sa mga panalangin nga atong nadawat sa tibuok tuig. Ilabi na sa akong giingon pasiuna ganina nga mag-usa ta pagpasalamat kay nakalabang ta sa usa ka trahedya niadtong miaging tuig nga wa gyud usa nato nga nakasinati og kaharuhay, perting paita. Karon usa ka tuig nakakaon na tag saging. Kabantay mo, pila ka buwan na wa ka kaon og saging kay ang atong mga saging na payhan. Pero karon nakakaon na gyud ta og saging dilugan, saging mantikaan, saging tundan, tungod kay miturok naman sa sila og namunga mo nang angay tang magpasalamat. Ikaunom, usa ka pagsimba, worship. Ang Santos nga misa mao ang pinakataas na pag-ampo nga mahalad sa simbahan. O diha sa atong pagsimba, atong gisimba ang Dios pinaagi sa Santos nga misa. Ikapito, pagpaabot. Nagpaabot kita ka sa manunubos nga mahimugso o ang atong pagpaabot na sa kasaulugan sa atong Santos nga misa. Ikawalo, repentance, pagpamayad sa mga sala. Atong hinungduman nga ang anak sa Dios nahimugso o gipadala o nahimugso isip manluluwas, iyang giabot ang kasalanan, iyang giabot ang pagpakasala. Mga kinahanglan na nga maghinusol
o katapusan ikasiyam celebrate kung kasaulugan ang Pasko o sa kadako nga selebrasyon nga kinahanglan atong pagandamang pinaagi sa siyang kaadlaw nga pagsaulog sa Santos nga misa. Nga tungod sa kadako sa maong fiesta, ang maong kasaulugan dili ra mahimong usa ka adlaw. Makabantay mo nga ang panahon sa Pasko sa pagkatao, ingon man usab kunya sa Pasko sa pagkabanhaw, dili ra usa ka adlaw ang saulog sa Pasko, kundi usa ka semana, 8 ka adlaw. Mao nang dunay gitawag og oktaba sa Pasko sa pagkatao. Sa ato pa, kung ang pizza 25 karon ang tuiga Domingo, inig ka Lunes, Pasko pa. Inig ka Martes, Pasko pa. Hangtod sa ikawalong adlaw. Tungod sa kadako sa maong piyesta, tungod sa kadako sa maong selebrasyon, kinahanglan 8 ka adlaw ang pagsaulog niini. Mauna, nangandam pa busa atong kumplituhon ang atong pagpagandam siyang kaadlaw. So dili ta kukwenta atong retorno o dili na taas-taas na sa atong katulog. No, sakripisyo po. Maunang mamangon ta bisan dili na nato turno, mamangon ta. Karon, ano na si Ebanghelyo? Taas kaayo ang talaan sa kagikan ni Jesucristo. Kung atong tanaw, ang Diyos nga nahigugma kanato, mihimo og panaan tali sa kaniyang Ginoo ug sa iyang katawhan. Ug ang iyang panaan ug panumpa nga di sukad niya ni Abraham, gipasan kini, gituman kini, hangtod sa katapusan na sakop sa iyang banay ni Jesus. Ang panaan, ug kadtong maong panaan, timaan sa gugma sa Dios. Kung wala pa ang Ginoo, makigsabot kang Abraham, ug iya pala itong ibaliwala, ang iyang panagsabot ni Abraham, wala ginunta kita'y madawat ng kaluwasan. Pero tungod sa iyang gugma, bisan kung nakasala na si Adan o si Eva, ang atong unang binikanan, ang Ginoo wala gyud malimot sa iyang isaan. Nga kita iyang pagaluwason, pagdadan kaniya o manluluwas o sa pagkatao ni Jesucristo. O bakit pa ni Pope Francis, akong tutluon ang iyang isulti, niingon si Pope Francis, nga kita mao ang nagpanon nga simbahan. Ang tema sa atong pamalandong sukad ni atong miaging tuig o sukad karon 2022 hangtod sa 2023 na malandong ka ni anang hiniusang panaw kung sinodality. Kita mao ang nagpanaw na simbahan o ang atong pagpanaw walang pag-inusara kundi nagkakiusa kita. Dili lang kitang mga Katoliko ang nagpanaw padung sa langit, lakip na ang mga Protestante nagpanaw sa sila padung sa langit, lakip na ang mga Muslim nagpanaw sa sila padung sa langit. Nagkalain-lain man ang atong kinaiya, ang atong tinubuan, apan nagkahiusa kita. Pero ang pagutana, kitang tanan makaadto ba sa langit? Ang tubag, yes, kung malingkamot ka pag-adto sa langit. Doon na may kinahanglan na atong buhaton aron na makasunod sa langit. Dili man imo nga binunyagan ko, nakadawag ko sa sakramento sa simbahan, siguro na ko langit. Dili. Sama nga muingon ko, pari ko, wapay siguro nga malangit ko. Tungod kay kinahanglan man ta nga malingkamot, di
diha sa atong panaw aron kita makaangkon sa langit. Ug mao ni ang gingon ni Pope Francis, synodality is first of all a gift. Ang giniusang panaw usa ka grasa. Ang Ginoo mitugod sa iyang kaugalingon nga makig-uban kanato diha sa panaw ug nadungog nato sa ebanghelyo diin gisaysay ang kaagi ang talaan sa kaliwat ni Jesus. Ang Ginoo miuban sa atong panaw. Ug bisan sa Jesus Dios, ang iyang mga kaliwat tao. Ug sa ilang pagkatawhanon, nakahimo silang mga sala. Apan, si Jesus nagpabilin sa iyang pagkadiyos ug nakikuban siya kanato. Timaan ka na sa iyang hugma kanato. Ang Ginoo milakaw uban kanato diha sa ato kasaysayan. Kini gitabayan ang mapaubsanon nga gugma o kapaangkot bisan pa sa atong pagkamakasasala. Gipadayan kini ang kaangkot sa Ginoo, ang dugma sa Ginoo bisan pa sa atong pagkamakasasala. God remains faithful to the covenant He has forged with us, walking with us, guiding us, and pruning us back to His all-embracing love. Na bisan sa atong pagkamakasasala, ang Ginoo nag-iuban kanato sa atong panaw padulong sa langit. Makakita pa niini diha sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Nga bisan kung maumod ta sa sala, bisan kung mapandol ta diha sa atong pagpakasala, naagihapon ang Ginoo miuban ka nato. Ug makaingon ka mga nganong dihay usa ka tao, reklamo siya sa Ginoo nganong daghan kaayong mga gigutom na mga tao. Ang Ginoo maingon niya na ikaw maoy mo pagkaon, anak. Dili pasabot niya kaya ang Ginoo naghatag man gud kanato sa grasya, nagbubo kanato sa grasya, bisan kung sa nato kakabus. Doon na gyud kay nagdawat na panalangin sa Ginoo. O ang atong panalangin igo na atong ikatabang, dili tingali sa ibuong kalibutan, kundi bisan diha sa atong silingan. Dili panahon sa Pasko, makapalipay ta og silingan diha sa atong pagtabang kanila. O mauni ang gipadayan gagugma sa Ginoo. Usahay di nakakita sa gugma sa Dios kay ang atong gilantaw ang atong ramang kaugalingon. Unya ang atong gilantaw ang kalibutanong gabutan. Ang atong gilantaw ang kalibutanong kalipay. Wa nato lantawa ang kanunay na pag-uban sa Ginoo nato bisan diha sa atong pagpakasala. Na ang Ginoo. Mao nang makaingon ka nganong wa lagi ta paggagas Ginoo sa diha nga nakasala. Tungod kay gihigugma kaniya, gitagaan kaniya higayon aron ikaw makapangandam sa imong kaugalingon, makabagko sa imong kaugalingon. Gikan sa usa ka kaliwatan sa ebanghelyo karon nga kanako, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gipadayon ni San Mateo unsa ka vulnerable ang mga kaliwat ni Jesus. Si Hari David ang giilang na magdiitang hari sa Israel.
ko agsa ni Hari David. Pwede ko agsa. Kaya ba mo sa sala ni Hari David? Iyang giilog ang asawa sa iyang sundalo. Ang iyang anak nga si Solomon nga mao'y natagdaan sa napasahan sa panalangin, dili man ito anak ni David sa asawa nga pinakaslan na ingon nato, kundi ang iyang inahan, asawa ni Uriah nga giilog ni David. O dili lang kay giilog niya ang asawa ni Uriah, iya pag yung ipapatay ang banat na si Uriah. Kay sundalo man si Uriah, giingnan niya ang iyang general, ipada si Uriah ng tusgubat o ibutang siya sa kinaunahan aron mamatay. No? Kaliwat ni Jesus ang banggitan hari sa Israel, si Hari David, mautuloy niyang naging usa. Pero ano waman pagdana sa Ginoo? Sa akong giingon kanang sa akong mga wali daw na ang Ginoo human ka makasama, magsige ng tulisog sa akong konsensya. Bakit dili sa akong konsensya? Sa luyo sa lumuda-una, sige na siya pahimangno na ito na nakahimong nagsa. Mautoy ni Rita ni Hari David. Pagkaamko niya na nakasasya, pinaagi ni Propeta Nathan, huwag na siya makasabot, huwag na siya mahimutan. So kung siya hibungan, hukas niya ang iyang bisni sa pagkari o nagsulong siya sako o niya nagbulipon siya abu sa iyang ulo, timaan sa iyang paghinuso. Pero nga huwag ako siya paggana sa Ginoo, sa diha na huwag na siya makasama. Tungkol kay ipagda siya sa Ginoo. O ang pagpagda sa Ginoo, mao ang gihatag niya nga kagawasan. Maunang kita sa wala ka makasama, ngayong wala ka dukla sa Ginoo, aron ka makaakto na, aron di ka mahong sa sala. Tungkol kay ipagda ka sa Ginoo. Ang iyang pagpagda di padayal diha sa atong kagawasan. O diha sa atong kinabuhi, nag-uban siya kanato sa atong panahon. Kini katong panagtapo, naka siya sa altar, ato siya gihalan, uban siya nato, o iyang gihatag ang iyang kaugalingon, alang ka nato, timaan sa iyang gugma. Mga igsuon, atong pamalandungan, diha sa atong panimalayan. Ang atong mga sakop sa pamilya, ang atong mga kinikanan, ang atong mga apuhan, parehas natong mga makasasama. Pero, gihiusan ta sa Ginoo. Dili lang katiligbanon, dili ang atong tagsatag sa kabanay mismo. Gipanalaginan sa Diyos. Ug wa gyud tatalingdi sa Ginoo. Pero ang akong pangutana, kumusta man ang atong relasyon sa matag usa nga sakop sa atong pamilya? Tingali, makakita ka sa atong mga kaliwatan nga, makaingon ka nga, kuyawag sugilanon sa atong pamilya, no? Ya mo ingon ta, si Kuan mauto siya'y kanang gitawag o black sheep sa pamilya. Mauto'y pinakabadugon. Ingon anak. Pero ang ako, unsa may akong pagdawat sa usag-usag kanato? Sa akong tagsatag sa kabanay, giunsa man ako sila pagdawat diha sa atong paghigugma o sa atong panaw. Kining panahon sa Pasko, mga igsuon, dili ra ni panahon sa saba-saba, dili ra ni panahon sa sayaw o huni o kanta o parties. Dili. Usasad ni ka panahon sa pagpamalangon. Usa ka panahon
Diin kita mamati sa pulong sa Ginoo nga nagsulti ka nato, naghubog ka nato, ilabi-labiha sa pagpuyo sa grasya, pagpadayan o gugma ngadto sa atong isig katawo. Diha sa mga sakop sa atong panimalay, makaambutan na naamay nakasa nato, ganito na may mga pamilya na wa magtingog, nagbubol, na ay mga malagsuon nga nagdinungtanay, na ay mga pagyante nga nagkinihaan. Kining panahon sa Pasko, mauni ang panahon sa pagpakikulit. Panahon sa pagpangayong pasayo, kay panahon mali sa pagpaambit sa gugma sa Diyos. Kay bisan sa atong pagkamasalay ko, siya mismo patayon nga nagpadayang sa iyang gugma alang kanato. Ug baon kada ang gugma nga Diyos mo. Ug buot siya nga kita usab makapuyo ni anang baong gugma. Ug niining ikaduhang adlaw sa atong misa di Galyo, mga igsuon, kini makatabang kanato sa pagdapos, embrace sa matagsakop sa atong pamilya. Ang kaliwan ni Jesus, tulong kahugda nga 14 ka mga henerasyon sa tulong kahugda, puros nakaagi og mga kasaypanan. Pero gihigugma usab sila sa Ginoo. Ang atong mga kaliwatan usab naasay mga kasaypanan. Sama nato, naatay mga kasaypanan. Apan, angay usab na ato silang dawakon, ato silang kasaynoon. Ug ato hatagan og atensyon kadtong mga sakop sa atong pamilya nga dali kaayo mapukli ang mga bata, ang mga idaran, labi na ang mga senior citizens. No? Kita magalagsig pagkaayo, kita maayo pagkaayo mulakaw, ligor pagtuon, okay na tingalita, pero kanto silang mga bata nga naginanglan sa tanggiya, ang atong mga dinikanan nga idaranan, ato ko silang tagaan o paambitan sa gugma sa Diyos, nga gikan kanato. Ngayon panahon sa Pasko. Dili na naman inusaratan pagsaulog ni ining ng dakang kitang pagkaon, dati na mga gasa na nagawad, ipaambit ng maong gasa. O inon tamo sa mataghigayon nga kita nagpaambit ni anak ngadto sa atong isig katao, ilabi na ngadto sa atong mga kaigsuunan na ubos ka nato, ang Ginoo manalangin ka nato. Ang Ginoo mahimuon ka nato. Kung nindot kaayo na pamatiyon ang kalipay sa kasing-kasing kung kita nagpaambit ni anak maong gasa. Ayaw magpaabot ka dahil buntag tungod kayo paambit na sa gasa. Ayaw, kundi ang Diyos mao'y magaday ka nato. Manindot palihog. Manalangin kaninyo o sa tibuong ninyong panimalay ang Diyos na magkagagapon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalal na ang santos na misa, manlagaw kita, atong bawon ang gugma o kalinaw ni Kristo.
araw eh. Okay raman kita. Lo. Uy, Mary Jane. Merry Christmas. Maayong buntag